mayong udto sa ato mga kaigsuunan karon nga nagtan-aw sa live Facebook via page sa DYRF uban pun sa ako mga parokyano diha sa Mary Help of Christians sa Buhisan mayong udto kanatong tanan. Maigsuon sa atong ebanghelyo karon duha ka characters, duha ka tawo ang mga gitagaan o pagtagad. Una ang Pariseo, ikaduha ang kubador sa buwis. Ato naibawaan sa panahon ni Jesus, ang kubador sa buwis nahimong public enemy number one tungod kay sila mga tikasan. Apan kung atong tan-awon maigsuon sa pagkumpara sa maong ebanghelyo, duha ka butang atong tagaan o pagtagad. Una ang ilang disposition sa ilang pag-ampo. Atong nakita nga ang Pariseo duol kaayo sa templo sa iyang pag-ampo. Apan sa laing bahin, ang kubrador sa buwis tungod kay makasasala, matong sa ebanghelyo, dili gani siya makahayat tungod kay iyang gibati ang iyang pagkaway nahot tungod kay iyang nabati ang iyang pagkamakasasa. Mao ka na ang ilang disposition sa pag-ampo. Maigsoon kitang tanan karon nga nagtan-aw sa live Facebook, mangutan na punta, unsa may atong disposition karon nga nag-ampo, nga nagtan-aw, nga nagsalmot ning Santos nga Misa. Tinuod, gideklara sa mga obispo nga dili ta morally bound karong panahuna nga magpundok moadto sa simbahan aron mag-ampo. Gitagaan taglugway nga mag-ampo moapil sa Misa diha sa atong tagsa-tag sa kapanimalay. Dalay gun nga naminaw kamo nga nagtan-aw sa Misa, apan kumusta man ang atong disposition karon? Kamo nga nagtan-aw sa live Facebook karon nga naminaw, dalay gun kay kung siguro kamo nga niapil aning Misa nga nagsulob gyud og maayo nga biste, nga nagbutang og kandila atubangan ninyo, nagbutang og cross, nagpundok diha taliwala sa inyong altar. Nindot kung inana atong disposition karon nga naminaw. Ubaha basi baya siguro ang uban nato nga naminaw sa akong tingog ni salmot sa atong Santos nga Misa, basi naghigda-higda ra mo diha, basi bayag naglimpyo-limpyo ra mo diha, basi ang uban ninyo nagkaon nagpaniudto, ang uban ninyo nagduka-duka, unya moingon day mo ni kahuman, uy ni simba jud ko Father, pero naghigda-higda, nag-sleeveless. Unsa may atong disposition karon nga naminaw diha sa radyo, diha nagtan-aw sa atong Facebook? Ikaduha, maigsuon, atong tan-awon ang content sa ilang pag-ampo. Matul sa ebanghelyo, nga gitagaan og dakog pagtagad o gani dako og bili ang content sa pag-ampo sa kubador sa buwis tungod kay kinasing-kasing man. Dili pareha sa Pariseo nga iyang gikwinta ang tanan niya mga gibuhat. Iyang gikwinta ang tanan niyang mga maayong gibuhat. Diba usahay, naputay tendency nga mangwinta? Karong panahon na maigsuon, daghan kaayo nato naagos panimalay, ug dalaygon kaayo na. Apa nakakita po ko sa Facebook, gi-shout out, giingon, pagkakapoy di ay ning i-quarantine ta sa balay, kay perting daghanang sugo. Mao nang uba nato siguro nang winta na. Miingon, ako na'y sigigluto, naglimpyo, ang uban nag-ayo sa suga, no? Perting daghana makitaan nga mga buhatunon kay wa man tay lingaw sa balay. Ug mao po ning okasyon nga daghan kay nato nagsigig pangwinta sa ato mga buhatunon. Pila ka nato miingon, ma ako lang permi ma, si ate na po, makatuga na sa go. Ma, si kuya na po, paduwa na po kong ML. Si ate yung nasigilag na ng Facebook niya, ako ani, ako na permi pasuguon ni mo. Mangwinta, maigsuon. Basig pareha ta sa Pariseo, nagsigig pangwinta. Apantimani, a good job is rewarded by another job. Hinaot paunta.